sa kaawit. Magulang, makinig kayo sa aral ng kantang ito. Magulang, di ba naman... Kumusta kaninyong tanan nga maghatag og kinabuhi niining akong suwatangko dinhi sa Handumanan sa usa ka awit. Sa dili ko basugyan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtutog sa awit nga naguluhan, Magulang. Sa mundong bumubulong at ako'y litong-lito, sa buhay ay tuliro, saan matutungo? Magulang, ako ay huwaran ng anak na nalansangan. Magulang, ano ang sandigan ng lahat na katotohanan? Sa libot isang alundagan, sa bangin ng kapalaran, iabong mo ang iyong kamay, kung ikaw ang siyang gabay at maliwanagan. Magulang, nais kong masaksihan na ang inyong ginagawa ay para sa kapakanan ng mga bata. Magulang, magulang, makinig kayo, makinig kayo. Magulang, magulang, mahal namin kayo, mahal namin kayo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon, may kaning usa ka babae nga taga Mabini, Bohol. Ang atong masasampo nagdahil sa nga niya Judith. Mula ka ko ha, mutrabaho na ko. Ma, dili ko pa gumuhunong sa imong trabaho. Hoy, Judith, kung muundang ko sa kong trabaho, kamo mag-unsa man mo. Unsa may ako ikapakaon ninyo, nga wa man ko'y laing kasudlan nga tarong nga trabaho. Kaya wa man ko'y grado. Ma, kining akong pagkaputa, mauray ni buhi ninyo. Kaya gano'n man. Gikauwaw nimo ang matang sa kong trabaho nga mo'y nagbuhi ninyo? Nga nagbaligya ako sa kong lawas, aron lang kita mabuhi? Sige na, muadto na ko. Panarang ka ha, nasayod ka na. Kung dili ko kadlawon mauli, mabuntagan pa usahay. Ang imong manghod ha?
O, ma. Ako rin mag-igo ni Putput. Diya ka na. Diyos ko. Kanusa pa man kamundang si Mama sa iyang trabaho. Kanusa pa man. Ginoo ko, uy. Hain naman is Putput. Kaganiyara kay ko nagsigig pangita niya. Pero, wapagin ako makiti. Ay, hain ka ni bata magsuot-suot. Kinsa naman sa kayang mga kadua. Mag-alas 10 na rabas kagabi unda. Ay, hatagan. Magi ko problema ni bata, uy. Kapiin na tayo. Napuang naginis internet pataada. Ay, Jack. Kinsa ka, o sa ituyo ni mo? Ay, ikaw. O sa basta ituyo mo. Nga, gabiin naman unta. Pero, aniya pa kasi gawas, oh. Kanang gabiin ang dako. Okay, labot. Diya ka na. Ay, balik ka na. Uy, iko! Sana. Ate! Hay naman ka, ate! Ate, oy! Nadlok na ba ko na? Ate! Oh, Putput? Nagmata ka pa? Kadlaw na, oh. Huwag ka pa batog? Ma, sige sa man ang imong kuyog. Siya si Julius, ang akong bana. O gani na siya mupuyo tipo nato. Hello, Putput. Wa mo pa matubagan kong pangutana. Gano'n na kila ka? O ganong nagmata ka pa? Hay, madang imong maguwang. Ambot ko hain si ate, ma. Pagkabot na ko, waman si ate. Ano na hilom na. Ala, sige na, katog na dito. Tigalig na sangit to siyang barkada. Hilom na diha. Ay napagkilak. Dili na to pangitaon si ate, ma. Nabati mo na ang gisulti sa mong ina, di ba, Putput? Kinakatuog na. Kaya mamahuway na sa mi. Tana, love. Tana, love. Asa na karon si ate? Dunay nanuktok. Tingali si ate na ning niabot. Ako mablihan ang pultahan. Kinsay! Ate! Mamatay na ba si ate? Mamatay na ba nga akong ate? May baguhilom ka diha, Putput. Kalingugdog di mo eh. Hindi na ka naman sige hilak ya. May doktor na nga ni gawa sa emergency room. Ang doktor na kini nga nagatima ni Judith. Sugatan ko siya. Iyo paghilak-hilak diha. Sugot kay imo ng tinuyuan. Buti mong ipasabot nga tuyo na akong magpalugod. Oo! Pero kaya sa gabiin ang dako, nilaag ka pa. Oh, tanawa ko sa nahitabo. Nalugusan ka na hinuon. Ako mang sa, ma. Tinangita man si ate na ko. Ako may dugay nga ni Pauli. Hilom, paris ka mong duha. Pulos labad sa uwang yung gihatag na ako. Love, saan ka kahit mo mo? Dali na gani na. Ipahungaw ng kainin sa mga aron makalma ka. Dali na. May nalanggani kay di akan, love. Ikaw rin makapakalma na ako. Hain kining ako mga anak, pulos mga boyset. Tana. Ginoo ko. Nganong siya pa man ang nahimo na itong inahan. Ayaw na lang pagsilak, ti. Sorry, ti, ha. Sorry, kitungod na ko. Nalulugusan ka na lang hinuon itong kiling adik-adik. Wala na ba siya? Isibat na. Kita ko na tungtungan na nga. Patdin na ko siya ba? Putput ayaw ginagbuhata.
Manginaot lang ta nga madakpan na siya sa mga kapulisan. Pero matapos nang iyang kasalbahis, ug madugta siya sa bilangguan, bugti sa iyang pag-among-among dako. Ate, Oy. Kuno nga nagibuhat mo diha, Judith. May sugo ko nimo. Nakakita man sa nga may gibuhat ko, Angkol. Nanlaba ko. Si Putput na lay sugo, ah. Ako na siya gisugo. May gipapalit ko sa gawas. Baro gani. May lain ko isugo nimo. Ipalaguta ha. Baro gani dia. Angkol, ngano nagkubo man ka sa imong t-shirt? Masahe ko. Ay, Angkol, di man ko masahe. Kung di ka makamao, pwes tudluan ta ka. Sa mas pagmasahe ni mama ni mo nako. Kaya aminang kamuti mo, be. Ano nagkurog mo na yung mga kamot nga akong igunitan? Karoon ka pa ba magkakita og hubo nga lawas? Kato na yung nalugusan ka. Wala ito maghubo ang mga lalaki. Bastos! Huwag ka managpa ka, ha? Kipasta mo itong gini mga kung kanan mo, ha? Sabi mo, ibukay ko ni mo, marika. Bayag ko! Malipay ka na din. Ka magmahay. Ay, lapas pa. Bata pa. Di pareha sa mong inahan ni Idara nga. Ito, Salbahe! Salbahe! Magaway ko pa! Mabot ko niyang luguson! Lab, di natin ulab. Siya mo ay naguna-una. Yung gagit ka kung pagkalalaki. Kung awa ko magkabaliban. Lab, takan, nasayon ka ganyan, ha? Hindi ka tinuoy na! Marika! Namaniyak ka na! Abi ka nagkatinaw ka naman! Magpunak ko na kabaglaki! Igrat na ingat! Nay, balik ko niya! Di na siguro magkakita pa rin mo nga ako pa rin, May! Tawad! Ako na yung luguson! Takot! Huwag kay batasan! Kung nasayod pa ko na maura kini-ibaos mo na ako, ang pag-ilog sa lalaki na nagkatunan ko na usap sa pagmahal, may pagbuwag ko na lang ikaw makatawa! May pag-ipagbuha ko na lang ikaw! May pang-namatay ka na lang! Mapayo ko nimo, tay. Huwag kay maayong kaugmaon uban ako nung. Huwag magani ko masayod kung asa ko paingon. Kung asa ka, atusot ko. Hindi na magbuwag. Nang sangkang ito, magulang. Maayo na lang gani, kay may silingan pa namo nga naluoy namo ni Putput. Ilaming gitamput-ampuhan aron ni kapabawnan og kwarta sa among paglayas. Ingon sa gilamoy ko sa yuta, nga mismo sa baba sa akong inahan, gipangimaraot ko, nga nagbasol siya kung nganong gipakataw ko niya. Maski pili niya si Julius kay kanako nga iyang anak. Mas nituo siya kang Julius nga laing tao lang alang kaniya. Kay kanako mismo nga iyang kaugalingong anak. Hangtod nga napadpad ko dinhi sa Cebu, nanimpahad nga makakita og trabaho. Og nakasuot ko isip katabang sa panimay, samtang si Putput, nagtrabaho na sab sa usa ka welding shop. Og nagtinabangay ning managsuon aron ni mapuli. Inyong magtatampo, Judas. Magulang, ano ang sandigan?